Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami, mga babayami si kuagama Islam, giyang kaiya kapag live tano sa giyang kaiya kagagawiin na giya iso usayan tano o kapag usaya tano si iko bulan na Ramadan sa ikadua. Giya ikadua kapag magusay tano. Sa ayaw to bagan tano sa rayagan usayan amababa naginan suka peniyata. Igira miyaw maagyang kuto ika-20 Agusiyaw ko Sha'ban. Mialoy tanong sa giyang kaiya miyay pos dua-dua pagukitan o mga tao sa giyang kuto kapakasul da giyang kuto bulan na Ramadan. Paganaya inaloy tanong nagyang kuto may lay suulan. Basta may lay suulan sa giyang kuto kapaniyata na sama nuto na miyakasul subula na Ramadan na ayabu kada kal o Sha'ban na 20 Agusiyaw. O di may lay na aya pagukitan o mga tao nagyang kuto at tigitan wakasempurna. Teruto peniran subulan na Sha'ban sa 30 gawi. Sa gina ni mialoy tano usayan o mga ulama. Ayap man nakisumpat tano sa giyang kaiya kagagawi nagyang kutwa uki-tuki tagyang kutwa kapaniyata. Yang kaya katero mga ulama tigiran na fa'illam yura ma'a sahwi laylati 30 asbahu muftirina wa in hala dunahu ghaymun aw qatarun fadhahirul madhhab yajibu sawmuhu. Ayamanay ni mga pagariya na giyang kutua di ka peniyata o mga tao sa giyang kutua ika-20 Agusiyaw ko Sha'ban. Na upama kugyang kuto gawi na mamamayas alangit daaba makaalang sa gyang kuto kapagilayran si ikuulan ayaman na niya na pipi a dunia gyang kuto kaya paniat iran na kanabaad na makapalagebun, kanabaad na bayanak, kanabaad na sunstorm o di na tunaasan pagkaalang sa giyang kuto kakilay si ikuulan na matikadnuto apaman na sempurna sa mga tao. Agi paman na damay lay sa ulan. Ugay datigo mga ulama na amay kaad na makaalangon sa giyang kuto kakilay si ikuulan. Anto naanan? Napaganay ron at tigo mga ulama nagyang kutwa ghaim apaman na makapal sugabun. Nawaraan ay gira ang makapal sugabun na dikilay sa ulan. Gira ang makapal sugabun na dikilay agyang kutwa ulan. Lagi diyan panatigo mga ulama nagyang kutwa Qatar ay makaalang sa gyang kutwa kakilay sa ikuulan nagyang kutwa sunstorm matigitano. Yun ang supaman na bayanak paman yan na raraksa na mabagera andu. Agyang kanan na siyanan na kaulawla sa agyang kaya mga inged paman na disyerto. Ay gira na pagpakaw mas agyang kutua inged agyang kutua mabager o di na makapal makapal apaman na sunstorm kedilungan niya nagyang kuto magingid. Ikadup na penati ko mga ulama apakaalango nagyang kuto dabab ayama ana nagyang kuto lakap. Upama ko sudar pa nalalakapan na di kilay sa ulan. Na
pada lagi yang kau tua bela, igira paman na makapala bela, nadikila lagi yang kau tua paman na ulan. Gila na itigo mga ulama igira ika 20 Agusyawa di maniatas so mga tao na upama ko gina ni pekaalang, pekadilong sa giyang ko tua kakilay si ulan paganay ron agiyang ko tua paman na bayan agiyang ko tua gebun, makapala gebun. Ikadua nagyang ko tua sandstorm. Ikatalo nagyang ko tua bela. Ikapat nagyang ko tua lakap. Namarayaganan. Apaman na pagkalanganan sa giyang ko tua kakilay sa giyang ko tua ulan. Anto na isuan ng mga tao. Kagi paman na giyang ko tua gawi naginan suyaw musyak. Gawi iyo tua paman na maduduwa-duwa so mga tao. O di natigira na susang kasiran. Inong mga day, giyuto na paman na dudu so ulan, anta aga paman na dudu so ulan na damaylay, sabab sa giyang koto akadidilungan. Anta aga paman na ayadin na pagunutan tanong na giyang koto akatiro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at tiyan na upama ko kadilungan rakan wagyang kuto ulan nataroto pa ni wagyang kuto Sha'ban na 30 gawi. Sa aya mimbuat akatiro sa nung mga ulama nagyang kaiyapito akatiro apagusayin tano. Apang ning tano si iku Allah sabutan tanwa ipia nagu itawfiq karatan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kuto akatarima atanuron. Ayad na malantap tanong mga pagarian, nagyang kutuwa paman na uba mabaloy, agyang kutuwa di tanong di ka pamuasa, sa bulan na Ramadan na may sa tanong ang mga Muslim. Na, aya paga na yakaturo mga ulama na igira agyang kutuwa kapaniyata na adin na maka didilong, o di na makasasapang sa agyang kutuwa kakilay sa ikuulan, natigiran wajib suka pusa. Ayaman na pumuasa sa mga tao. Sabab sa giyang kutuwa paman na kaya dilungan na giyang kutuwa paman na ulan. Sa tigong mga ulama, wajib sa ayaki papaliugatian na dhanniyan, ihtiyatiyan. Ayaman na lagi do irireservera no to babid no to paman na sumyul subula na Ramadan. Aya dali lagi ang kaya paganay amitindag paman na wajib suka puamwasa nagyang kuto hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma. Apitro yan, apitro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lah. Ayaman na ini nagyang kaya katro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinwairan na dalil at tigo nabiya igira amyele niyo suulan na pamuwasa kanu. Nagu igira pa man amyele niyo si iku paman na kaya paniata niyo si iku kapambuka niyo nabuka kanu at tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upama ka tigo nabi ko kadilungan rakano o di nakasapangan si erkano sa lagi dagyang kuto piangaloy tano nafakaduru lahu natigo nabitan wa Muhammad apaman na diyang kaaniyo. Saya ini pemiyaman nagyang kaiya mga tao sa giyang kaiya fakaduru lahu naginan sutigiran at tadhiq. Pimana niran sayad na paman na initafsiriran nun nagyang kuto katiro nabitan wa Muhammad sa suratu At-Talaq, awaman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Paman na ayaman na ini nagyang kuto fakaduru lahu na inipmanayran nagyang kuto at tadi kaya mana na pagkasimpit nagyang kuto ulan-ulan na Sha'ban sa ayabu bilangan yan na 20 Agusyaw. Sama nuto na kanabasira na sempurna. Matikid no pama giyang kuto pemuasasiran sa giyang kuto paman na pagkatalundug gawi kauto. Disiran na sempurna ka pemuasasiran. Ikadua daliliran na giyang kuto betado Ibn Umar radiyallahu anhuma ayam ya panutul na su Ibn Umar na igira
ika 30 kagagawi ko Sha'ban. Kagiyan ko tuman nakapaniata mga bangsa mina ika 30 to kagagawi. Yan ko to paman na kapaniata na ika 30 to kagagawi ko Sha'ban. Na dito mata na ino mga day ika 30 to kagagawi anta kagiyuti paganay kagagawi isi ko bulan na Ramadan. Ugay na so Ibn Umar na igira ika-30 kagagawi si ko Sha'ban agyang ko tuwa di ka paniata o mga tao na kaya sapangan o di na kaya dilungan agyang ko tuwa kakilairan si ko ulan asbaha sa iman na di mamuasa so Ibn Umar kauto ayaman agyuto ikadu daliliran sa paman na so Ibn Umar na di mamuasa malanan na ulama na gumala isabot si ko agamatan wa Islam natigira na paman nagyutod ni pagunutan tano agi ang kutuwa di ka pamuasa o Ibn Umar. Ay kadua katuro mga ulama na upama atigiran sa agi ang kutuwa di ka paniyata o mga Muslim na kaya dilungan agi ang kutuwa ulan sa lagi dagi ang kutuwa miya pangaluitan o kagiya na yahrumu sawmuhu na haram uba pamuasa sa mga tao. Ayaman na nanggenap siram, sempurna siram. Sabab sagi ko tu adira no kailaya. Apa yang paman na adna misa sapangon, adna mididilong si iko, kakilairan si iko ulan, na haram agi ko tu kapusa. Ya tanu dan tanu to, ya ko tu apaga na yapitero tanu na wajib suka pamuasa. Yang kaya ikadua apagaluin tanu na haram, uba pamuasa agi ko tu tau. Sama no to na supag agi yang kaya pagana ya kaul, agu yang kaya ikadua kaul. Saya dalil agyang kaya paman na mitindig saya nagyang ko to katuro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at igyan na la taqaddamu Ramadan bisawmin yawmin aw yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Ayaman na ini tigo Nabi yadini pagalawah uban yung di pangalawa subulan na Ramadan. Saging ko to adan yang panakaw maah. Paman na da amilaya ulan. Ugaid na paman na tigo nabi uban yung pangalawa agyang ko to bulan na Ramadan. Saka po sa isagawi ang taka dua gawi. Ay mana na di kepakay o bagyang ko to ataw pemuasa si ikuda panakaw mau Sha'ban akaw mau bulan na Ramadan sa isa ang taka dua gawi. Ayabu atigu Nabi tanwa Muhammad miya kaliru wa kepakaya mamuasa na giyang kutuwa tau, giyang kutuwa mama, apaman na sakanyan na adna din yan di pamuasaan ang mga puasa apaman na kalalayaman, adi mamuasa sakanyan. Ay lagi din upaman na uwad na tabiatian ang manusia adi mamuasa si kualungan isni naguso Kamis, na miya pantag giyang kutuwa ika-20 Agusyaw ko Sha'ban na alungan na Kamis, o di na alungan na isnin na pemuasa sa kanya na kapakaya mamuasa. Kakanabuto ka pangalaw kagitabi at yan dinuto. Padaroon nagyang kutuwa tao ad na ambayidan yan. Lagi diyan upama. Sagyang kaya mi po sa Ramadan na ad na dang kakataroto piya puasa. Na pumayad ka sagyang kaya sa abad. Na upama ko ayabu oras ka nagyang kutuwa isagawi idugawi ada kau mau Ramadan na kapakaya mamayad ka. Saya mo sa wiramis, ikulanguan adem penabayadan yan. Dato, anta akabai, ada niyang kataropi si iku bulan na Sha'ban, bulan na Ramadan si iku mipus, na pamayadigan dudin. Kasama na ya, na paman na ayabu alam bersagi yang kaya Ramadan, na 10 gawi, anta akalabi 10 gawi. Na miya ka ito agi ang kuta orasyo. Pamayadigan dudin. Upama ko, adnadang kau nakaturo topi 5 gawi, 4 gawi, 3 gawi, 1 gawi na pamayadin kan sagyang kaya Sha'ban nga di kepakai. Oba paman na miyaw mas subulan na Ramadan na paman na adem penabida na kaadang kakataro topi si iko miyipos ulan-ulan na sa ulan-ulan si iko miyipos sa Ramadan. Di kepakai mga pagarya. So pupakato kawan niyo so mga pagarita no, mga bangsa tano, pamilya niyo, mamagisi tano. Upama ko sudah to na isinya so karuman yan. At tigyan na karuma ko. Ino mga di, miya kataroto pa kasi kumiye po sa anta kada. Na ugumira wada makataroto pa na
paka bidang ka sagiang ka iya Sha'ban. Lagi dia na mambuna upama ko subai na isi nga so karoma ka. Ya karoma ko ino mga di miya katarotop pakaanta ka na makatarotop. Na udah makatarotop na pakabidan yung sagiang ka iya Sha'ban kagi ulan-ulan ap bidan agiang koto ada katarotopi o di na kaya bukaan si kumipos a Ramadan. O di na so mga pamilya tano, mga pagalitan o mga tunganay tano. Tigo mga ulama, agyang koto kaya panyata adna miya kaalang sa agyang koto kakilay si ikuulan, nagaw iya na napaman na susangkas sa mga tao. Di kira na makararayag na ba magatos ka porsinto na sumil subulan na Ramadan. Kagida miya kailay sa ulan. Dairan may lay sa ulan sabab sa agyang koto adna makaalangon. Na upama ko pamuasa so tao na pagasul sa agyang koto ini sapar unabitan wa Muhammad pagalawas sa Ramadan sagiang ko tuadan yang panakapakasul amam wasa sotaw sa dugaw isagawi. Gina ni paman na paganay dalil agyang kaya mitindig haram uba pamuasa so taw sagiang ko to kaya dilungi kaya sa pengisagiang ko to akakilay si ikuulan. Ay kadua hadith adaliliran ikadua daliliran agyang ko to hadithu Ammar Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma apaman na pitro yana man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Sanatigu Ammar sa tawa pusa si iku gawi asusang kaon sumanga tao o di na paman na maduduron sumanga tao ino paman na Ramadan to anta akagito na petsi iku Sha'ban. Nasan sa benar atigu Ammar apaman yan na miya supakian so Abul Qasim miya supakian sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natigu mga ulama yang ko tuwa paman na ika 30 akagagawi ko Sha'ban nagu ika 20 Agusyaw si ko ika 20 si ko ika 20 Agusyaw ko Sha'ban naginan sugaw iya paman na yaumus syak. Paman na susangkas sa mga tao o di na di sila ni dua-dua o inong mga day. Paman na miyakasul su Ramadan anta aka dapat na makasulod kakailangan nagyang koto aka pakasempurna o di nakataroto pa o mga tao sa iku Sha'ban. Nasa din sa tawa mamuwasasan na miyaso pakiyang kon sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magina ni katero wa Ammar bin Yasir. Ikatulwa daliliran haram magiyang kutwa kapu sa iro. Nagyang kutwa katero nabitan wa Muhammad ash-shahru 29 layla. Fala tasumu hatta taraw. Fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Ayaman na ini natigo nabiya so bilangan o saulan na 20 Agusyaw. Apaman na bilangan yan. Ubakan watigu nabitan wa Muhammad pamuasa taman sa linyo may lay suulan. Taman sa adna makasaksi amelay niyan suulan. Watigu nabitan wa Muhammad o kadiluan rakano suulan. O di nakasapangan si rakano naganapan niyo subilangan o Sha'ban sa 30 gawi. Ayaman na nagiya su tigitan wa kasempurna. Giya su kasempurna. Tigu mga ulama agyang kanan na kaya giraw unabitan wa Muhammad akmilul iddata 30 na amar kunuto suguan na aya pakaasal o suguan nagyang kuto wajib agyang kuto paman na kanggil bakatan ron ang ginapan tano agyang kuto Sha'ban sa 30 gawi na di tano pumuasa ka haram agyang kuto kapusay o mga tao. Saginan idalil agyang kanan amitin dagun sa haram agyang kuto kapusay sa agyang kuto gawi. Ay ikatlo akaw mga ulama, katuro mga ulama, nagyang kutuwa anna sawmahu mustahab wa laysa biwajib. Yang kutuwa kapusa iruutaw, sagyang kutuwa gawi iya susangkaon sa mga Muslim, yang kutuwa tigitan wa paman na kaya dilunganon sa ulan, sa makapalagibun, o di na bayan, o di na bel, o di na anton asa, nalangon upaka dilung sagyang kutuwa kakilay sa ikuulan, natigiran ayak yang ko to kapusa iro taw na mustahab na kanabo uto wajib.
paman na mustahab kukuman yan sa iko manusia. Na kanaba wajib bagi ang kutua paman nakapu sa inyo. Kanaba mi papaturay. Ugain na paman na mustahab. Ay dali lagi ang kaiya mitindig saya si iko mga ulama nagyang kuto kayang gilabakaw no Ibn Umar, so Abdullah Ibn Umar, ami aloy tanong kagiya apaman na igira ika-20 Agusyaw ko Sha'ban na upama ko yang ko tuwak di ka paniyat o mga Muslim pagilay niran sa ulan na adna makadilungon na so Ibn Umar na di iskanyan di pusa sa giyang ko tuwak pakatalon duga gawi. Natigo mga ulama kanabuto wajib giyang ko tuwak kapusa ero kamos tahabuto na. Aya ikapat akawlo mga ulama natigira na anna sawmahu makruh walaysa biharam wala'allahu lita'arudil adillati indahum. Tigira na giyang ko tuwa kapusero taw na makruh. Ayaman na niya na sebut na no sumakruh, katawan ta no sumakruh. Na kanaba tigiran haram. Ayaman na makruh to. Ugi na kanaba paman haram paman na di kepakai paman na bapusar usutaw. Ugi na umamuasa sutaw na aya kukumanian na makruh. Sa aya daliliran o di na aya paman na pitindeganiran na sabab sa giyang koto kaya pakasusupa-supak agiyang koto ang mga hadith. Paman na tigiran na ada na pinggirawa kepakai wajib suka pamuasa, ada paman na pinggirawa paman na haram sudi kapusa lagi agiyang koto piyamati piyangaluitan wa mga hadith pagalin dun to katuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagiti pitindeganiran makruh agiyang koto kapusa iro. Na aya ikalima qawlu mga ulama al-qawlu al-khamisu anna sawmahu mubah walaysa biwajib wala makruh wala muharram wala mustahab lita'arudil adillati indahum. Tigira na giyang koto kapusa iro utaw sa giyang koto paman na yawmus syak na mubah uto ayamana na piyakay agamatan wa Islam. Ugi da tigira na kanaba wajib nagu kanaba pan makruh nagu kanaba pan haram agu kanaba mustahab. Yuti paman na pitinganiran matag mubah piyakay kira nagyang koto kapusa iro. Sa aya daliliran na lagid nagyang koto inaluitan si eko ikatalawa paman na ikapat paman na ta'arudil adilla paman na kaya paka supa ka nagu kaya paka dagal lagi ang koto mga hadith mga dalil sa giyang kaiya paman na pagusain tanwa masala. Uway. Sama no to nagyang kaiya paman na kapagusaya tanuron adna mitindegun sa mustahab, adna mitindegun sa wajib, adna mitindegun sa haram, adna mitindegun sa makruh, adna ba na mitindegun sa mubah. Giyang koto paman na 5 ako kumanwaga matano Islam na miya kasul sa giyang kaiya paman na kapus sa iyo tao sa giyang kaiya yaw masyak. Aya ikan ng akawlo mga ulama, natigiran na ala amalu bi'adatin ghaliba. Aya mana na pagandud siran sa giyang koto adat. Pagandud siran sa giyang koto adat kagi aya kalalayaman na igira ko na giyang koto 2 ulan atundug. Ibarat yan na surajab agusto Sha'ban na tarutop sumagawi niyan. Aya mana na mimbeloy pagalin 30 gawi. Nagyang koto ikatalo ulan-ulan pagkatalon dukiran nakalalabatan. Ayaman na nagyutoy 20 Agusyaw. Yutoy tigo mga ulama apaman na paganud sa giyang koto adat akalalayaman. Sa lagi diyan naman buat tigo mga ulama upama ko giyang koto 2 ulan-ulan makatutundog na tarotop. Di paman na kalalabatan. Lagi diyan upama nagyang koto syahru Rajab wa Sha'ban na kalalabatan to. Pagalin 20 Agusyaw. Nagyang koto ay katalwa ulan-ulan na paman na tarotop to. Tigo mga ulama, alagi din paman na surajab, nagusto Sha'ban na nakisain. Paman na pagalin 20 Agusyaw, nagyang ko to Ramadan na kompleto to at tigiran nagyang ko to bilangan yan. Sa lagi din na tigo mga ulama, upama ko sujumada at thaniya, Agusto Rajab, na pagalin no to ayak bilangan o gawin yan na 20 Agusyaw naso Sha'ban na kamil nagyang kaiya Sha'ban lagi dagyang kaya paman nakapapantagan tanoron na kompleto agyang ko to bilangan agyang ko to gawin yan. So ginan ni paman na kaya tindigi ron ng mga ulama ginan
ikanom kauliran pagandud sa giyang kuto adat. Aya ikapito mga pagariya akaulo mga ulama na annan nasa tabaun lil imam. Suatigin sa mga Muslim na pagunot siran si iko imam. Sa din sa ordiru imam. Upama katigo mga ulama, kogyan ko ito adika paniyata na kaya dilungan na aya mialalagoy sa ordiru imam o di na ginawa imam na tigyan na pumuasa tano na sa mga tao na kailangan din na makapamuasa siran. Kagi paman na, di ko pa kayo batanop supa ka sa mga dato sira katano. Wa in aftaro, upama ko diskan yan na mamuasa kamuka, na sa mga tao na kailangan na daabon makapusa. Gina ni paman na kala ipawiragyan ko ito ang mga dato. Aya pagilayin tano, nagyan ko ito mga dato tano. Uhay. O isugira na pamuasa tano, pusa tano. O dira ni isugu, buga tano. Sabab sa gyan ko ito akat, aya daliliran, nagyan ko ito akat, tiro Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-fitr, yawma yaftiru nasu, al-adha, yawma yudhin nas. Ayat tigiran akabuka o di napaman na idil fitr na ginan sugawi ang bukas so kadakalan ko mga tao. Diyan ko to ang majority na bukas sila na kailangan na makabuka ka. Di ka pa kayo baka sopa ka paman na pamuasa ka. Nagyan ko to idil adha gawi ka panumbili at tigo Nabi Tanwa Muhammad na ginan sugawi panumbili so mga tao. Na kailangan na pugunutan sa giyan ko to majority paman na betad o mga tao. Yan ka iya pito inalitan no na andi mararani ron. Agi pa man na terjih antano. Ang buti antano agi ang koto rakon o mal as-Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, Muhammad bin Al-Uthaymin rahimahullah. Yan ka iya pito mi aluitan no. At tigira na paman ad namitin degun sa wajib agi ang koto akapusairo sa agi ang koto gawi. Ad namitin degun sa haram. Ad namitin degun sa paman na mustahab. Ad namitin degun sa makruh. Adna mitindagun sa mubah, adna pitero yan na paman na pagunod si iku adat akalalayaman, adna ikapito na giyuto paman na tigitano kagi paman na dipindi sa giyang kota ordira giyang koto adato. Andi maraniro sa giyang koto mararani ko korek. Natigo Sheikh Al-Uthaymin, wasahu hadhihi al-aqwal huwa at-tahrim na ayat tigiran arajih nagumaran ni si kokorik nagyang ko to akatur o mga ulama haram agyang ko to akapusa iro agyang ko to ataw gyang ko to ikadu akaw la pitero tano gyang ko to paman na gawi akapaniata adna paman na makaalang sa gyang ko to akakilay si ko ulan paman na miala odi mialangon nagyang ko to makapalagebun sandstorm odi na odi nagyang ko to lakap na haram uba pamuasa agyang ko to mga tao. Kagi paman na marayagid na agyang ko to akaturo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30. Upama katigo Nabi ko kadilungan rakan agyang ko to akakilay ni si ulan na taroto pa niyo naguganapan niyo so Sha'ban at 30 gawi ayam mananap sempurna tano. So bala-bala santano wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakalamapiya. Panganin ko si wallahu subhanahu wa ta'ala adna paman na miyakuha tano saya paman na ilmu amapia pagkauman sa giyang kuto ilmu tano kudi tano di kapaganada si kuagama tano Islam mga pagariya kanabatan waya manan yan na tuna ini ay pumaawing si iku paman na mga peditan wag yang kaya paman na kapu saya tano saya kaki paman na lebih sirani mata urun mata getano paman na piagu saya gyang koto rakon o sabu du mga ulama tano way gyang kaya kapagagama mga pagariya na napaman na mamagada tano saya way kanaba tano saya pupaawi nga way kagi paman na lagi dagi nga mi aluy tano paman na langun din adna mitindugun si ko mga ulama langun din paman na langun siran na adna paman na miatero akatero iran so paman na ditano si paman na pupawala o di na paman na ditano saya pupapuro ay sa paman na antay malayswa. Yung kaya paman na pumatian tanwa kitab na kitab ay paman na piyagu saya yung kutuwa mala ulama tano si Sheikh Muhammad Al-Uthaymin rahimahullah. So mga pagariakan panganin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala paman adna ke sabutan sa giyang kaya paman na katuro mga ulama tano balasan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutu dira di ka pamagusaya si ko mga masala ko agama tano Islam bulabor sa giyang kaya paman na
bulan Ramadan kagi kada kala na paman na diun pagayon na yung nagudiyon no kaysa sa mga Muslim. Saya pengenin tano si Allah nagyang ka iya kasagad nagyang ka iya bulan Ramadan na may sa tano nagupaman na makapamuasa tano. Ayaw kitang tano nagyang kultuar waga matano Islam. Silam na ka nagyang ka iya langulanguan ang mga bangsa ka na paman na di muntay sa nagyang ka iya oras. Paganaya silam tano na si Absari Bayabo, si Ustad, salam rakasan guru si Farida Mandur, si Raimunda, nagu si Nurjana Lidingan, salam rakano si Muna Daud, Krisanto, waalaikumsalam warahmatullahi, yang kaya pagarian na si Jalal Sarip, salam rakano sa Sakiapo, yang kaya paman na pagaritan wa si Sibuyas Vlogs, yang kaya paman na panugangan na si Ramla, Malawani, Amirol, si Akila, si Junaisa, Aisa, si Aldin Apipa, si Akraman, Makadatar, yang kaya pagariakan na si Kaka Mar, waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang kaya si EGR Ali, si Muamira, Mamadaya, Maruhum, salam rakano si Umujinan, Baniaga, yang kaya bubayakan na si Guldin Saripa Malawani, si Khadijah, Ginulong, si Jamil Nao Tapid Saliling, si Hajjah Khadijah Magdara, si Nuraisa Dipatuan, si Ruhani Muna Madid, si Guldin Bair, si Saidamin Muksir, si Ahmad Lumbus, si Nuraisa bint Bashir, si Sunaya Sultan, si Faira, si Dian Radia, si Junaira Maku Mundas, si Ali Bagu Abu Gantau, si Sumagayan, si Binur si Binur Maganuna, si Sarina Ikong, si Abu Muwahid, si Abu Muwahid, si Juaimin Abdul Qadir, yang kaya bubaitan wa si Noraisa Dipatuan, paman na waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Isampaitan wallah sa ngaya bulan na Ramadan si Wafa Isbi, si Samir Haji Rahman, si Faisal Kandak Subu-Subu, si Alun Muhuram, si Janu Kasi, si Almari Amirol, si Abdul Manan Abu Bakar, yang ngaya antiyakan na si Maimuna Bakaraman, supaman na mga bubuakan kesampaian sa ngaya bijutan o salam rakano langon, salam rakasan nanti sa tagig si Abuya, si Maruhum Nur Nuaim, si Nicole Julius, si kataya nga pagariakan, Masya Allah. Sumpat tikasan pagari ko Alim Wasim Bakaraman, salam rakasan sa Pantawaragat, si Masti Gendel Minalang, si Ummu Syamil Masakal Ampaso, si Nurji Limpaw, si Ihsa, si Rohania Katkat, si Naima Lumundut, si Rauda Rahim, si Persia, si Sukmak, si Nur Hidayah Batu, Chillabli, salam rakanusan sa Saumil, salam na ko sa Ikarding, si Aslia Taguranaw, si Salam Dirungawan, si Rihan, si Bin Zuhan, Zulkulfi, si Jack Minalang, si Riham Ibrahim, si Jalani, si Haya Bakaro Hasan Tampar, si Umayma Saro Musa, waalaikumsalam, yang kaya pagariakan na si Muhammad, si Haj Qur, salam si kung mga bangsa mi sa Isindi, kekarania tanong sambu sa nga na mga darpa ami sa Piko, salam si kung mga bangsa tanong sa Isindi, si kung mga bangsa tanong sa Del Norte, si Muammar Ampaso, si Lab, si Juhair Marangit, si Muammar Waalaikumsalam, si Jalani Ambur, salam rakano nagupaman na ina panganitan si Allah na Allahumma balig na Ramadan, ya Allah na sampay na kalso mga umurami sa agyan kaya bulan na Ramadan. Ya kapya mga pagariya, agyan kaya paman na bisita, agyan kaya di ka pakapamisita kagukakuma agyan kaya bulan na Ramadan, kaya na pangangawilian agyan ko talim wallah rela wallah, so kapakamara di ka si wapoy ko naraka jahannam. So tawa paman na kesampaian sa agyan kaya bulan na Ramadan na pagumarag nagupakaalagi ang koto balas akakuan yan sa alungan na mauri amay mambuka maromasayron sutaw magamalon sa mga pipi amal so man sutawa paman na di yung pagamal
na miyalugi at nabitan wa Muhammad so mga tao ari o tagi ang kaya bulan na Ramadan na dead karila wallahu subhanahu wa ta'ala panitano si ko Allah dita no roma padsagya ko tawa di karilaan sita no mapadsi ko mga tawa parilaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kai bulan na Ramadan pagandud na kanus salam alangon na bang sami wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.